niadtong Enero 12, 2016. Ang atong Santo Papa, Papa Francisco, nagpagawas, nagpagulaog usa ka libro nga iyang gitutuluhan, The Name of God is Mercy. Ang ngalan ko nun sa Dios, Kaluoy. Matud niya sa iyang gisulat nga libro, kung adunay usa ka hulagway nga atong magamit bahin sa Dios, kini mao ang hulagway sa Kaluoy. Ngani siya mismo miingon nga ang pagkapili niya isip Santo Papa dili tungod sa iyang mga maayo nga hiyas, kundili tungod sa Kaluoy o gugma sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, atong nabati nga adunay sala nga dili mapasaylo sa Dios, and that is the sin against the Holy Spirit. Mangutana kita kung tinuod nga ang Ginoo Kaluoy o gugma, aduna ba di ay sala nga dili niya mapasaylo? What is this sin against the Holy Spirit? Mga isuon kining sala batok sa Espiritu Santo nga dili mapasaylo, mao kining deliberate refusal to accept God's mercy and compassion. Kanang pagdumili, pagdawat sa Kaluoy o gugma o pasaylo sa Ginoo. Kung kinina ang buhaton sa tao nga nakasala, kanang magdumili na siya, kanang sirado na siya sa Kaluoy o sa pasaylo sa Ginoo, ang Ginoo wala nay mahimo niini. Ang grasya sa Ginoo aduna lamay epekto alang sa usa ka makasasala nga bukas sa iyang gugma o Kaluoy. Mga igsuon sa atong kinabuhi, usahay batio nato nga kita usa ka dako kaayo nga makasasala. Ug ingon og batio nato nga wala nay paglaom ang atong kinabuhi tungod sa kadako sa sala nga atong nahimo batok sa Dios ug batok sa atong isig katawo. Apan si San Pablo mismo nagpahinumdom kanato, where sin abounds, grace abounds all the more. Kung asa naghari ang sala, dito usab mo bahagay ang grasya, pasaylo o Kaluoy sa Dios. Kung bukas lamang kita sa iyang grasya o Kaluoy, kita usab makalaom nga pasayloon kita sa atong maluloyon nga Dios. Kung talikda nato ang Kaluoy sa Ginoo, dili nato mabati ang iyang pasaylo o ang iyang gugma. Kung unsa kadako ang atong sala, mas dako pa ang Kaluoy o pasaylo sa Ginoo. Kung bug-at ang atong mga sala, mas bug-at pa ang Kaluoy o gugma sa Ginoo kanato. Walay tao nga walay paglaom nga nagpabilin nga masaligon sa gugma o Kaluoy sa Ginoo.
ang usa ka makasasala nga mawad-an o kabukas sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Maukad tong usa ka makasasala nga makita nato nga wala nay paglaom. Tanan mga sala, mapasaylo sa Ginoo kung ato kining buksan ang atong kaugalingon alang sa pagpasaylo sa Ginoo. Apan kung atong sirad-an ang atong kaugalingon sa kaluoy o pasaylo sa Ginoo, God's mercy will have no hope to enter into our very lives. Alang kanato mga igsuon nga mibati nga kita usa ka makasasala, adunay paglaom ang atong kinabuhi. For as long as we continue to open ourselves to the love and mercy of God. Hinaot pa unta.